Good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, matuta sa gihimo na trampoline sa amo ang leader sa Surigao Vloggers, and I'm so very thankful and so very happy, and also thank you so much Sir Jack for this kind of effort na imong gihatag diri sa amo gihatagan minimo gahin charis gianuhan minimo na para mo boost ang among confidence na dayon sa amo ang gibuhat og nag-enjoy lang pod sa amo ang gihimo ng mga vlog. And also this vlog create memories also sa ako and also guys, if you want to start vlogging and start now using your phone, I am using my phone also for creating content. And also guys, i-enjoy lang jud ang inyong pag vlog ug kuman iba ni ko nidyo sa maong lakaw o ano ba na maadto sa maong tarpaulin og para magpa-picture lang guys. And after this musuri pud mi sa Tianggian sa Boulevard, kaya enjoy watching, and I hope na tanang mga Surigao vloggers maka-join sa amo ang group naghimo ni Sir Jack. And that's it, and tara, adtuon na nato ang mong himo na tarpaulin, and I'm so very happy for that.